Ang among kuan labay sa basura. Lunes taman Bernes. Ja ang amurang dawaton is kana radyong residual. Ang dili jud namo angay dawaton sa sanitary landfill, botelya, lata, mga bombilya, battery sa truck, mga ligid kanang mga panit sa prutas o sa gulay. Ja kanang mga karton, ang amuang per ton jud is 1,500. Ja 18 ka municipalities labot ang Albor. Ang among nakolekta 280,000. Sugod December 1 up to December 30. Sa una amo nang gi-schedule by kanang lungsod ang mulabay anang adlaw, pagkasunod lain na pod nga lungsod ja. Sa pagkakaron giagad na namo ang unsa kadaghanon sa ilang basura. Antikera, Katigbian, Balilihan, Cortes, Maribuok, Loon, Kalape, Albor, Panglao, Dawes, Sikatuna, Corella, Aripod sa Lubok, Luway, og sa Lila, o Dimiyaw. Muhatod ra ko og kanang report nga tonelada para ang taga-munisipyo na pod ang mo deliver sa mga billing. Si Inspector Marcelo Gonzaga maoy mo kanang tan-aw sa random sa sako kung naabay na sagol nga dili angay ilabay. Si Jara usa pero inigabot dito sa ubos na ay kanang driver sa bako maotoy mo kuan jud nga baho ba or dili. Nag-dry run me September 9, 2016. Pero pag kuan na jud operation Abril 2017. September 2017 hantod karon mao ni.